kung tagaan ka og oportunidad o higayon nga makakita og lampara unya na imugawas nga genie. Ang pangutana mo kini, I think you know the next question. Unsa may imong 3 wishes nga pangayoong ka na nga genie? Ang pinakaimportante, ang una nga imong pangayoong kay tutuluman. Let us be honest. If it will happen to me, as a priest, to be honest, ang ako pangayoon, moingon ko ka ng genie, taga iko og wealth, aron matapos ang tanan nga mga proyekto diri sa simbahan, period. Di ba? How about you? What will you ask? And do you think, kung maukini ang ato pangayoon, well, makatabang baka na tinuol sa imong kinabuhi. Tingali unya pag naana ka ni ana, makalimtan nimo. Ay alam mo sa ni ana kay daga pa may muhatag sa ila na ako'y gamitang lain, di ba? Mga itsugog ang Kristo, diya sa atong nadunggan nga ebanghelyo karon, murag mao kini ang giingon ni Kristo. And I don't know unsa gyud kalawom ang atong pagtuo nga kini may tabo diya sa atong kinabuhi, sa atong pagka-Kristiyano. Sultihan ko kamo, ingon si Kristo sa atong ebanghelyo, ang Amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Di ana sa ebanghelyo ha? Ang Amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan. I think ato na kinigibuhat for how many times? Ang unsa may inyong eksperyensya, natabo ba kini diha sa inyong kinabuhi? You've been asking how many times diha sa Dios? Problema, unsa lang diha nga imong nakita, natabo na ba kini nga ang Ginoo gyud nitubag base diri sa iyang gisulti sa atong ebanghelyo? But the problem is this, unsa bay usual nimo nga pangayoon sa Ginoo? Tell me if I'm wrong. Most of the time, we are asking God material things, not wisdom. Hindi ko nga sayo, di ba? Kanindot no kung magamputa sa Dios, base sa iyang gisulti kanatong moingunta, Ginoo, tagai ko og kasing-kasing og mata nga makita nako unsay imong kabubuton sa akong kinabuhi. Wow! It's a different thing when we say, Lord, give me these things, aron makatabang ko sa mga tao. Will you really do that? Mo ka na usahay, no? This is our experience. Atong obserbahan. Usahay, makita nato no, atong kumparang atong kaugalingon sa mga uban, mo ingunta nga ngano man kinitawhana, dato na, nagsigi pa og dawat og grasya, murag unfair man ang Ginoo. Pero look at these people, ha? Siguro gitagaan sila sa Dios og grasya, kining grasya, nga usahay gusto nato pangayon sa Dios tungod kay balo sila mogamit ka ng grasya nga gihatag sa Dios, while ikaw mo imong pangayoon dili siguro ka kay balo mo gamit yana. That is why most of the time God will not give you what you are asking, kay tingali makadaot pa na sa imong pagka-Kristiyano. Mao kini ang Dios. Ug usahay without knowing, masurpresa na lang ta, you've been asking these things, dugay na, dindi abot karong orasa nga wala hinuong ka mangayo.
mao kana kamaayo ang Dios diha sa atong pagtubag sa atong mga pangilanglan, sa atong gipangayo kaniya. Kinino, I always share this and I will continue sharing this sa akong experience in my previous assignment. Na I did to ipipila ka pamilya nga every now and then without asking them no mo hatag yun sa simbahan. Taking for example, that old woman, until now, she keeps on helping the church. That old woman who give me cash, 1.2 million cash. Kuyawan ko to, kaya dito lang sa ako kwarto gitago. First time nakadawat ko og cash nga 1.2 million para sa bell sa simbahan. Usarang iagingon nako, Padre, iampo ko nga permanente ko maayo ang akong kinabuhi og lawas. Hindi ko masakit, aron padayo ko makatabang sa simbahan. She's already 83 years old. Look at this, ha? Muray iyagingon niya pag-ampo, gipangayo nako. Wala siya mo yung niya, Dre, iampo ko nga makadawat pa ko dagang kwarta aron makatabang ko sa simbahan. Wala. And look at that, God continues blessing these people. Kay kabalo sila mogamit sa mga grasya nga gihatag sa Dios kanila. Mga igsugo kang Kristo, I think maukini ang buot ipasabot ni Kristo pag-ingon niya, pangayo kamo sa mahabisag unsa ug ihatag kini ninyo diha sa akong ngalan. Maukini. Not all the time nga ang atong gipangayo sa Dios ihatag kanato kay tingali makadaot ka na sa atong kinabuhi. The first thing nga ato utang hunahunaon kini bang akong gipangayo makatabang ba kini nga ako mamahimo pag mas maayo nga Kristiyano. Palihog malindog.